Team Gugmag, serbisyo para sa Kidapawenyo. Una, ang muhatag sa iyang mensahe is our #1 City Councilor. Isa ka mapinanggaon nga inahan nga muhatag og maayong kaugmaon sa atong mga kabatan-unan. O isa ka buhutan nga anak nga motanaw sa kahimtang sa atong mga katiguangan. Usa ka babae nga dala ang iyang kaisog ni Tindog para sa kabaguhan kay iyang nakita ang tinuod nga sitwasyon o kalisod sa Kidapawenyo. Ang inahan sa gugma o serbisyo atong isinggit ang Abante Babae! Mayora Rochelle Gantuangco! para sa Kidapawenyo. Ngayong gabi, Barangay Binoligan! Daghang salamat sa inyong tanan. Hilabi na sa mga lideres sa nagadalain-lain nga barangay nga nagpakita sa ilang hugot nga suporta para sa Team Gugma ug serbisyo, hilabaw na gyud sa serbisyong totoo. Ang Barangay Binoligan sukad pa sa una dili na layo sa kasing-kasing ni Konsehala Rochelle Gantuangco. Kung nilabay nga eleksyon, wala lang po ninyo gipadaog dinhi sa inyong barangay. Gihimo pa ko ninyo nga #1 councilor dili lang sa inyong barangay kundi sa katibuk ang syudad sa Kidapawan.